15 anyos nga babae gikatahong gidagit sa ihang textmate. Gidikanan nagpatabang sa CIDG. Konseho sa Dakbayan sa Sugbo bisugyot sa pagpalit og yuta alang sa mga nasunugan sa kiyot. Pre-Congress sa IEC nagsugod na karong adlawa. Karne nga gipangdala sa mga turista gipang embargo sa airport. May hapon Sugbo Kabisayan, mga nakumpiska nga mga karne gikan sa mga langyong turista sa Sugbo gidauban sa Bureau of Quarantine. Ang mga meat products gikan sa mga langyaw nga pasahero nga nangabot sa Mactan Cebu International Airport. Ang report ni Ryan Sorote. Napuno ang sakinan sa Bureau of Quarantine Veterinary Services sa mga animal products nga ilang nakumpiska sa nakalabay ng mga bawan. Gikan ng mga meat products sa mga langyaw nga pasahero nga nangabot sa Mactan Cebu International Airport. Sagad nga nakuhaan ini ang mga Korean o Japanese tourists nga nagbakasyon sa Sugbo. Gidili ang pagsulod sa bisan unsang animal products nga way mga import permits sa mga tugbahanan o pantalan sa nasod. Mao kini ang mga na-confiscate na mga food products sa Bureau of Quarantine sa 2015. Usa kani kamatang sa paagi aron masiguro nga luwas ang atong nasod gikan sa nagkadaiyang mga sakit nga makuha sa pagkaon sama pananglit sa food and mouth disease. Gina-protect gyud nato atong borders kay we protect our stakeholders and also ang kaning public health concern nato sa tao nato. Gawa sa food and mouth disease o bird flu, mahimong magsuka ang makakaon sa mga meat products din ang uban mo resulta pa sa pagkamatay. Mabot og 200 kilos ang mga confiscated products nga gisunog sa Bureau of Quarantine. Mas daghan ang mga na-confiscate panahon sa sinulog, Christmas, New Year o mudaghan pa kini sa Chinese New Year sa Pebrero 8. Oh, siyempre no, takiba kung spoiled na siya or na-contaminated siya with other bacteria or viruses or what, siyempre magkalibanga dyan taan na ang mga tao. Why silot ang makuhaan og mga imported animal products og igo lang kining kumpiskahon? Bugtong gitamdan sa Veterinary Quarantine Services sa pag-confiscate ang Administrative Order 26 sa Bureau of Animal Industry. Panginaot ni Doktora De Las Marias nga dunay balaod may labot ini nga magtangag na og silot aron mutagam ang mga salawayon. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Duha ka tawo ang napaso atol sa nahitabong sunog didto sa Barangay Guadalupe kagahapon sa hapon. Ang duha giila nga sila si Marshall Abarquez tag-iya sa balay nga nasunog ug iyang border nga si Angel Ocampo. Hinuon dili grabe ang mga paso nga ilang naangkon. Matud sa tag-iya sa balay Marshall Abarquez, nagkanayon nga ang kayo nagsugod sa ibabaw nga bahin sa ilang balay. Yod sa kinabuhi ang lalaki nga nakuryentehan kagahapon diha sa Skywalk sa Osmeña Boulevard samtang nanangtang kini sa mga tarpaulin sa sinulog. Gikumpirmar sa Homicide Section sa Cebu City Police Office nga mismong ang Vicente Soto Memorial Medical Center maoy mipahibaw sa ginangatan sa biktima nga si Noli Laborte. Human sa pila ka oras nga gitabang sa nahisgutang tambalanan, giingong alas 12:57 kaganihang kadlawon gideklarar nga namatay ang biktima. Si Laborte giingong nakahikap sa live wire sa Veco, hinungdan nga nakuryentehan kini og natagak. Matud sa hepe sa Homicide Section Senior Inspector Lisandro Quijano, dako og tulubagon ang Veco sa hitabo. Makakuan sa siguro ang Visayan Electric Company kay mo may kusa kamatayon sa kuan. Dili na nato i-question kung how naabot sila dito. Ang aturo nang unsay kusa kamatayon niya. So, sa balaod, may binaay civil liability siguro ang company as far as ang sa kamatayon natong biktima mo nga ito. Wala nang sigutan. So, depende rin na sa company. Kung ilas ang i-exert ang ilang rights, nara nila. So, maabot ka sa legal nga aspeto na yun. Kung maabot ka sa korte, kung mo-insisad ang kuwan, di may muhatag na kuwan. Panabang, ano mo muhatag may sugo na nga kat-kat dito.
Kapitolyo mitabang sa pamilya sa pagdala sa patayin lawas sa OFW pagkipatay sa Saudi ni Adupang Buwan sa Oktobre. Ang pamilya midangop sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo human wala sila paghatagi o pagtagad sa OWA o sa Department of Foreign Affairs. Kinigi-aksyonan ni Jinky Rusit. Giaksyonan dayon kagahapon sa mga sakop sa Provincial Social Welfare Development Office sa Provincial Capital ang pagpangayo og tabang sa pamilyang Yu nga mapadali ang pagpauli sa patayng lawas ni Lotis dinhi sa Sugbo. Si Lotis Yu Kamukamo gipatay si ang amo nga Arabo sa Riyadh, Saudi Arabia niadto pang Oktubre. Apan hangtod karon, why action nga nahimo ang Philippine Embassy sa Riyadh? Sigon ni Vice Governor Agnes Magpale, andam silang mutabang sa pamilyang Yu. Gani, nakigalayo na sila sa OWA o sa DFA sa rehiyon. We will shoulder the expenses funeral. A funeral sa family, okay, that's what we usually do. That's what the province does, no? Donate burial assistance, no? Si Vice Governor Agnes Magpales ang bahin miingon nga doon nasay itunol nga hinabang pinansyal ang hunta probinsyal sa pamilya. Lakip sa ilang tabang mo ang pag-abag sa legal nga panginahanglan. Well, ilapod na. Mo managali ato ba? The most important thing is to bring her back. Pagkakaroon, malaumon ang pamilyang Yung at tubangon sila sa recruiter nga mi-recruit ni Lotis paingon sa Saudi Arabia. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ubay-ubay sa mga nakapalista alang sa pag-apil sa Suroy-Suroy Sugbo, mi-cancel sa ilang pagkuyog sa programa. Kinigi-action na ni Jinky Rosit. Mas minus karon ang nangapil sa tourism program sa lalawigan sa Sugbo nga Suroy-Suroy Sugbo. Wa makabot sa provincial government ang target participants nga 200 katao alang sa Suroy-Suroy Sugbo karong tuiga. Mato ni Vice Governor Agnes Magpale, duha ka grupo ang kalit nga mi-cancel sa ilang reservation alang sa maong kalihukan. Kaganyang buntag, tulo lang ka mga dagkong bus, luwan ang duha ka grupo, mo'y mikuyog sa Southern Getaway karong tuiga. Miabot lang og 103 ang mga bisita nga miuban sa Suroy-Suroy. Sagad kanila, mga balikbayan nga pundok sa mga nurse o doktor, uban sa pipila ka mga langyaw nga turista. Now, we were saddened because dunay ni cancel ang ilang grupo ni Sinbeth sa Cebu City. Munang, we were actually expecting 200. Ning cancel ang duha ka grupo mantingali, man may mahimo. Sud sa tulo ka adlaw, bisitahon sa mga partisipante sa Suroy-Suroy Sugbo ang mga tourist destination sa Carcar City, Barili, Mualboal, Sambuan ug Alegria. Usa lang ang Amerikanong si Von Long nga excited nga makakita sa talan-awon sa habagatang bahin sa Sugbo. Because we want to explore Cebu and see the sights for the tour, and we're looking forward to this. Kining laing grupo nga naglangkob sa 70 ka mga bakasyonista tuyong miapil alang sa ilang class reunion. Ikaduang higayon na kini ni Marian Fernandez sa pagkuyog sa maong kalihukan. I have to see south of Cebu. I never been to those areas. And when I see it, especially the waterfalls, you know. So I said, I have to go back there and present it to my class and see how they will buy for it. That's what. So we said, let's go. Kuhaan sa provincial government og pipila ka porsyento ang gibayad sa mga partisipante nga mikanselar sa ilang pag-uban sa Suroy-Suroy sa Sugbo. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Traffic enforcer nga gireklamo nga wala mutabang sa tiguang mipatinaw nga dunay unang gitabangan ni adtong higayuna. Kinigi-aksyon na ni Leslie Caminade Vestil. Tungod ni ining pila ka minutos nga video, nag-trending si Bonifacio Ligarde ug tungod ni ana, nakadawat siya ang mga pagsaway gikan sa mga netizens. Sayo kaganyang buntag ni apilar sa buhatan ni Sitom Executive Director for Operation Attorney Regalon C. Ligarde ug misumiti kini siyang eksplanasyon kalabot sa maong insidente. Mipasabot si Ligarde ngadto sa mga sakop sa media ug kun nganong miresulta sa pag-isa siyang tingog diyang na-videoan siya. Gipasangilan si Ligarde nga una niyang gitabangan ang usa ka Amerikano apan ang giunan niya
og tabang ang usa ka paralyzed nga lalaki nga nagpatabang sa pagtawag og taxi. Kini na ila nga si Reverend Father Aristotle Kuhitmingaw. Matod ni Ligarde, sawa pa maabot ang mga batanong nagbinastos kaniya, iya nang gipahuwat ang tiguang kay dunay naunang nangayo og tabang. Gipasabot sab ni Ligarde nga naisang iyang tingog ni adtong higayuna tud kay gipakauwawan siya sa mga batanon sa lima ka higayon. Kay ang gusto niya, ma'am nga kuno lagi nga luoy kuno kay tiguang. Kay ang tiguang makita nimo ana mo gitinuod. Ingko inday, wala magka at silula ako na nag-iingnan nga unangon siya na ako, rin hindi ako paralyze, huwag ko'y kauban. Yung kuwa magkakasabot tao na, huwag magkasabot, mita na ingong huwag kasabot na yung kong talikod. Makita lang yun sa video. Kung nagsabot na mislula, nga silula, tabangan ta kalap, sakyo niya, unangon siya na ako rin na una lang, nga paralyze, at nga huwag kauban. Nareact na ko, sir, kayo, di rin ako, nabalik na ko di rin, nga nagsige ko parang taxi, kaya alam tao, makasakay sila ba? Ito sila nagtapok, ingnan ko nila nga, in puro siray. Dili maluig tiguang. Nakita ni Gelon nga wa sa video ang uban nga mga panghitabo. Usa ka report iyang gidusok ngadto sa City Hall aron desisyonan kon unsay angay buhaton human niya maimbestigar ang hitabo. Ako siyang gipasabot nga anhita maigo sa moral obligation. Base sa surrounding circumstances, taas-taas gitong iling pailob. Ingon ana kay nahimutang nabastusan mo gyas batan-on. Moto nakasaka iyang tingog ing ato niya iyang gitudlo tong katong handicap kini si Father unya wa pa gyud napakita sa video wa napakita pa gyud sa video nga iyang gikarga didto unya ang wa pa gyud napakita sa video nga naay mga kauban didto nga video nga gatawan na ilang unya ang kadto lang babae nga kon kini tanan wa makpakita sa video moto nga magasabot sa tingalita unya mao kay tuig ingon ni Bonifacio nga malamdagan lang usat unta sa sila di sila mo comment og ingon adto kag grabe nga pasanginla na ta nga mga ay kwarta sa tabangan mahunungan sa di man ta dispatcher nga ingon ana ba pero damage has been done. Ako siyang giingon ang atong mahimong leksyon ani taas-taas gyud ang atong pailob nga kinahanglan kay taas atong standard of accountability and responsibility. Samtang si Acting Mayor Edgar Labella mipadayag nga kinahanglan tan-aon ang mataghabig sa mga hingtungdan. So I will ask Attorney Gilon to come up with the report because this is just more of a fact-finding investigation. Now if the evidence really warrants that an administrative adjudication be conducted, then the City Legal Office will be asked to conduct an administrative adjudication. But we have first to find out what is the content of the committee or the report from Attorney Gelon. I'm asking him to submit a report to the office. Nagplano si Ligarde nga mopasaka og kaso sa nagpost sa video. Buot ni Ligarde nga mangayo og pasaylo kaniya ang batan-on pinaagi sab sa Facebook. Matud niya sulod sa 28 ka tuig niyang pagserbisyo karon pa siya makasuway nga nagtrauma human gipakauwawan. Ikaw nag-upload. Senior Santo Niño, lami baon ni mo ni. Ako tang ihangad sa kitasan. Sa kadako ang kay sayod ka. Unsa kadako ang damage kinahimo nimo nako karon? Nakita ko sa tibuok kalibutan gumikan sa inyong duwatan. Pero wa niyo tarawa akong serbisyo. Sa akong tinud-anay nga serbisyo. Uwan init. Pasmo. Tanan pasmo. Pagbarog na mo 8 oras, magkurog na among tuhod. Among iagwanta gumikan sa atong pagsaulog sa atong Diyos nung bata. Kaya katatuoy mo ginamo ni Gisao, gikuan gyud. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminari Vestil, News 5. Usa ka help desk ang muabag sa mga batanon nga mga but alang sa Youth Congress sa IEC. Kinigi-action na ni Jinky Rosit. Ang Cebu South Bus Terminal magbutang og help desk alang sa mga youth participants sa International Eucharistic Congress gikan sa Southern Cebu. Sila gihangyo sa IEC youth organizers nga gahinan og lugar aron moabag sa mga batan-on nga mga but karong Enero 27. Ang South Bus Terminal giilang usa sa mga entry points International Eucharistic Congress delegates nga magsugod na og mga adlaw. Ang amo lang role dere, actually they're asking for a table, no? Kaya ilabutan nga ng tarpaulin, murag Chinese gani, para to mga youth nga mo appeal ng IEC. Makuha sila, kana ma visible sila ba? Kaya doon sila mga kit, ipanghatag ko, no? As a guide for the youth who will be attending for the IEC celebration or congress.
Giban na bana nga 5,000 kabatanon gikan sa nagkalain-laing lugar sa nasud ang mga pil sa Youth Congress. Alang sa seguridad sa mga delegado sud sa terminal, mangayo ang management og dugang security gikan sa kapulisan. Sila mo imo guide, naay tagay easy group nga mo imo guide. Mao na ilang purpose nga mga isla lugar dire nga kabutangan sa ilang mga kids ko no. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gisugda na karong adlaw ang tulo ka adlaw nga Theological Symposium nga kabayen sa 51st International Eucharistic Congress. Nangabot na sab ang mga kadagkuan sa simbahan sa Romano Katoliko. Si Ryan Sorote sa detalye. You know, I'm very struck when Jesus is on the cross. Napuno ang auditorium sa Cebu Doctors University sa North Reclamation Area sa pagsugod sa tulo kaadlaw nga Theological Symposium sa nagsingabot nga International Eucharistic Congress karong Domingo. Unang speaker si Father Timothy Radcliffe sa Order of Preachers sa tema nga The Christian Virtue of Hope. Mato di Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle, mahinungdanon ug undanon ang unang talk ni Father Radcliffe. There is hope, and I think the theme is striking a chord in the hearts of many people. It is a time when people are really looking for someone to cling to. Sunod na namong ang gospel scholar na si Father Francis Maloney sa Salesian Brothers na may focus sa Kristiya o sa Ebanghelyo ni Juan. Gingon ang Ebanghelyo ni Juan ang lahira sa Kamateo, Lucas o Kamarko na puno og pagpanggan ni Hesus Kristo. What I've shared with you is a voice that enriches the tradition as a whole. Alang sa mga yan ng mga laiko, lisod sabton ang mga diskusyon na mahitungod sa tinuliya, apan wakin nila panumbalinga o sa ini ang mga tinunan gikan sa Gimaras, ang gipada sa ilang tungaan. Actually, at first, it was quite hard also because of the, sometimes the terminologies, the high uses of words and terms. Pero as time went by, as we continue to listen to the different talks, we understand naman. Mapasalamatan ng presidente sa organizing committee na si Cebu Archbishop Jose Palma sa kadaghan sa mga misalamot sa pre-congress sa CDU. Dakong garbo sa mga symposium alang sa tanan tungod sa ilado ng mga speakers na inila sa natad sa theology. Kay gayunan usab kini nga mapalig-on o mapalauman sa mga Cebuanon ang ilang pagsabot sa Eucharistia. Panginaot ni Palma nga susamang kainit ang ipakita sa mga Cebuanon sa pagdawad sa mga lokal o international delegates sa pagsugod sa IEC karong Domingo. God is so good that, you know, the first day I think gives the participants that promise of a wonderful week that lies ahead. The Theological Symposium is a more focused activity on theological and academic, and yet it is also bearing with it pastoral reflections. Gawas ni Tagle ug Palma, mitabog usab ang presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, Lingayen Daguban Archbishop Socrates Villegas ug Cotabato Archbishop Orlando Cardinal Quevedo. Hingpit na gisugdan ang mga kalihukan sa International Eucharistic Congress. Apan bisan pre-congress lang ang ipahigayon dinhi karon sa Cebu Doctors University, apan nangabot na ang mga kadagkuan sa Romano Katolikong simbahan dinhi sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Duna na ipagtugot ang shipping company nga gamiton sa city government ang mga container vans nga gitagana alang sa mga deboto sa sinulog nga buot musalmot sa mga aktibidad sa IEC. Si Leslie Caminari-Vistil sa report. Gipahibaw ni Acting Mayor Edgar Labella nga misugot na ang Togo Shipping Company sa ilang hangyo nga lugwayan hangtod Enero 31 ang gimuntar nilang 120 ka mga container vans nga gigamit sa mga deboto ato sa sinulog karong tuiga. Si Labella miingon nga igo lang mo presentar sila mga tickets ang mga deboto nga buot musalmot sa ISC. Sama sa sinulog devotees, dun na sa mga pagkaon nga ihatag ang city government ngadto kanila. Mato ni Labella, way mahitabo nga kausaban sa setup sa devotee city ug igo lang gyud kini nilang limpyuhan. So magpasalamat ta sa Tugo nga hangtod sa 31 sa Enero na pa ang atong mga container vans that are converted into quarters for our brothers and sisters from the provinces or who cannot afford to check in the hotels. All that they have to present is the bus tickets, and for those coming from the other islands, the boat tickets.
Giklaro sab nila Belia nga dili mamahimong mupuyo sa Devotee City ang mga delegado sa ISC. Gitagana nila kini alang lamang sa mga deboto nga buot mo apil sa mga prosesyon, parade ug uban pang ISC activities nga abli sa publiko. Bugtong gikabalak-an sa syudad ang huot nga dagan sa trapiko labi na sa katapusang adlaw sa maong kalihukan. Nadia. Oh, daghan gihapon. Delegates? No, they are not delegates. The delegates are they are in the hotel. They can't afford hotels, pension houses, and there are this also an adapt ano foster families. Foster families. Open it sa public. That's why traffic concerns are very important. Especially in the culmination, the last day that's going to be on the 31st of January, the prayer rally at SRP, where we expect about a million. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil News 5. Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nagplano sa pagpalit sa yuta nga nasunugan alang sa pagtukod sa socialized housing sa mga biktima sa sunog sa Kiyot. Kini aksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Midusog resolusyon sa konseho si Consul Hans Abelia aron paliton ang 12,500 square meters nga luna nga gipanagiya usab sa Jopper Development Corporation. Ang luna mao ang lugar nga gipuy-an sa mga nasunugan. Gipropose usab ni Abelia nga tukuron ang socialized housing sa mong luna aron adto ipahiluna ang mga biktima sa sunog. Sites na to and kani usab is mga properties nga kompleto na sa mga documents ready for approval na. So if ma-approve ni today, na din tayo magamit sa itong mga relocation sites. Si Acting Mayor Edgar Labella mipadayag nga ang maong luna gitanyag usab nga relocation sites sa maong kumpanya. Ilang paninguhaon nga makabenepisyo ang tanan nga mga nasunugan. Lagi consultation himuon kay namugod tayo mga guidelines inihatag na ito sa property. So of course, kanyang nairelook re-blocking, tanan-tanan. So, appeal na sa pag-negotiate na ito na makastorya ang atong personal sa DWOP o ganisa ng mga beneficiaries na ito. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil News 5. Nag-anam na og pangabot ang mga biktima sa pagpanguot dito sa Sinulog Grand Parade sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office. Kini aron i-identify nila ang mga suspect na nadakpan sa kapulisan. Si Ray Pasaporte sa report. Kapin sa 10 ka tawo nga nabiktima sa pagpanguot sa nakalabayng Sinulog Grand Parade ni adtong Domingo. Ang nipatimaw sa buhatan sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office kagahapon ug kaganihang buntag. Si Puebe Tabuada, 23 anyos, taga Pardo, Cebu City, nakuhaan og iPhone 5S, mao'y katapusang niadto sa TRS kaganihang buntag. Walay natumbok si Tabuada sa mga nadakpan sa TRS kay Pulos Dayo nga taga Metro Manila. Kagahapon gipresentar ang mga dinakpan nga sila si Arvin John Ballesteros, Lawrence Lester Bungkalan, Cindy Mercado, May Cruz Velasco, Adrian Lopez, Chris Fernandez, Charles Adriano. Sa kapinapu ka biktima, duha pa lang ang nipasaka og kaso kagahapon sa hapon. Human positibong miila sa mga dinakpan, mao'y nikuot sa ilang butang. Problema karon sa TRS, walay na recover nga butang gawas lang sa mga identification cards, resibo ug pitaka nga wala na isulod nga kwarta. Sila tanan ang suspek sa duha ka kaso. Gipasabot ni Supatan, di sila makaingon pakyas ilang kampanya. Sanglit do naman sila'y nadakpan nga grupo sa dayo nga mangunguot. Apan tungod sa daghang tao ni adtong Domingo, di maatiman sa kapulisan ang pagbantay sa tanang daotang elemento. Entire Cebu City ko dunay tao. Sa gasa kandana na puno ang tao. Itong pulis din, kaya katupag kaya gano'n. Mostly katong mga pulis nga uniform na aman sa parid nag-concentrate. Ang datay mga covert civilian, pipila raman. Base sa impormasyon sa TRS, doon na pa'y laing grupo sa mangungut ang nakasud sa Sugbo. Apan di pa nila matino kung asa sila nagtago. Nasuta nga wa pa makabiya din sa Sugbo ang leader sa grupo. Apan nagtuo siya nga human mahibaw nga nadakpan ang tanan ni ining kauban. Hayan, nangita dayon og paagi nga makagawas dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Nangamong gibuhat at tumi sa mga lads
among inform ang kaning ilang mga receptionist nga ug doon na tayo mga tao nga mo check in nga ato mga magtan-aw na to mga laeg gihok tagaan na to sila ng numero sa atong pisina o mobile para maka anytime makakontak sila nato diha-diha. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Pusher nga ana sa top 10 drug watch list sa Subangdako Police Station na Dakpan. Kinigiaksyon na ni Francine Flores. Nadakpan ang notadong drug pusher nga si Sabas Gitgana alias Titing sulod sa iyang panimalay sa Zone Sibuyas, Barangay Paknaan, Mandawi City, ganinang buntag. Siya gidakop sa mga pulis pinaagi sa search warrant tungod sa pagpamaligya og droga sa iyang gipuy-an. Ang mga pulis nakadawat og reklamo gikan sa Barangay Drugs and Abuse Council. Mga magsakay og motorsiklo nga magadtuan sa suspect gituohan nga maoy tighatod og mga ginadiling drogas kaniya. Si Senior Inspector Narciso Abapo, ang hepe sa Subangdako Station 2, sa Dakbayan sa Mandawi, nagkanayon nga ang suspect usa sa anaa sa ilang top 10 drug watch list. Ubi sa information sa mga asset, makuha na to siya, makategorize na to siya sa level 3. So makadispose siya sa semana? Makadispose siya is more or less 50 grams every week. Nakuha gikan sa iyang panimalay mga pakete sa shabu nga mitimbang og 12 gramos og gibanabana nga mobalor og 150,000 pesos. Nakuha usab ang mga drug paraphernalia, usa ka 357 revolver, 9mm Black Widow nga pistola og mga bala. Apan ang suspect mihimakak nga iya ang armas og drogas. Ha? Kung tayo kalibutan naman, sintigwa naman. Alang sa Aksyon Bisaya, Francine Rose Flores, News 5. Usa ka 15 anyos nga batan-on nga babay gipangitahuman na wala sukad pa sa miaging buwan. Ang ginikanan midangop sa CIDG alang sa pagpangayo ug tabang sa pagpangita sa ilang anak. Kinigiaksyon na ni Ray Pasaporte. Midangop kaganihang udto sa Criminal Investigation and Detection Group 7 ang ginikanan sa 15 anyos nga dalagita humana missing sukad Disyembre sa miaging tuig. Si Marie Fesilador sa Barangay Kanhulaw sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nagkanayon Disyembre 20 panilakaw ang iyang anak nga si Mary Joy o naila sa angga ni ini nga Joy Joy. Sumala silang nasairan, gikan sa igagaw ni ini makigtagbo si Joy Joy sa iyang textmate. Katapusan nilang nakontak ang telepono ni Joy Joy ni adtong Disyembre 26, kinsa mitugan nga ana siya sa Cordova apan kalit nga giilog sa cellphone sa usa ka lalaki. Gisultian sila sa lalaki nga dili na makontak kay dili na nila makuha si Joy Joy. Muli gito siya niya hantod karon apan siya kauli mo nang kuan na di na jud na mahimutang ayang mama sige na lang mo na tatabagan tama tabangan na lang gud namo kay mabuang unya na. Pero nani kuya na textmate? Wala jud ni siya uya wala mi kahibalong na wala siya uya tikaturang textmate niya nagtext-text. Oy nana. Ay, puting ko ula, oy, kan nangapanik naman gani mi kay nana ba? Kato na nawag mo ba sa lalaki? Kanang ingon ang lalaki, ayaw na ninyo kontaka kay di na ninyo makuha. Anak siya. 26 no last. Na iuli na lang, iuli na taon niya. Tama kay sa eskwela in taon. Buol na kay mo? Kay saan na lang ako tulo, mabiyan-biyan na lang ginako, tungol din ni pangita. Ang eskwela in town na ito, mapit na lang closing, mapagyala. Matud sa Deputy Chief sa CIDG 7 nga si Superintendent Permin Armendares, posibleng mag-atumang kasong kidnapping o serious illegal detention ang suspect sanglit usa ka minor di edad ang biktima. Magkandakop kita o inquiry and investigation dito sa mga lugar. Dito sa tunghaan nga diin na nag-eskwela ang atong biktima. Then, ato po di-identify ang peer groups niya kaya posible na gamay nga information na atong i-exploit ang kanang iyang barkada. So, daghang dapat approaches nga atong buhaton for us to be able to locate ang atong biktima nga si Joy Joy. Usa sa gilantaw sa CIDG nga biktima si Joy Joy sa human trafficking. Ilang gihangyo nga kun kinsa ang nakakita sa 15 anyos nga si Mary Joy Silador sa pagtawag og text kanila.
amo lang ikuan, ipanawagan sa mga tao nga nakakita sa ni Joy Joy Bang nga nasa picture, palihog lang, i-report ninyo dayon kay aron namo makitaan kay isip ginikanan sa kuan sa bata, sakit kaayo kung dili ma kitaan oy kay alang sa Aksyon Bisaya. Ray Pasaporte, News 5. Happy vibes sa PV5. Usa ka engineer gikan sa nasod sa Ukraine ang midisenyo sa labing bag-ong klaseng eroplano nga mubuwag ang cabin sa lawas niini kung ugaling makasinati kin og aksidente sa kahanginan. Ang eroplano gidisenyo sa aviation engineer nga si Vladimir Tatarenko. Tulo ka tuig niya ang gitun-an ang pagdisenyo niini tungod kay tumong og tuyo sa pagmugna niya ining linahing eroplano mao ang mas luwas nga pagnabigar sa kahanginan. Pwedeng makaluwas og daghang kinabuhi ang eroplano nga gidisenyo ni Tatarenko tungod sa linahi nga cabin niini. Ang cabin usa ka parte sa eroplano diin sakay ang mga pasahero og base sa disenyo ni Tatarenko mubuwag kinigikan sa mga pako og engine sa eroplano kung ugaling magkabaton og problema samtang kini naglawig sa kahanginan. Panahong mubuwag na ang cabin mausab ang pagbukad sa mga dagkong parachute aron motugpas sa yuta. Apan bisan pa man sa linahi nga disenyo sa eroplano ni Tatarenko, wa gihapon nibilib kaniya ang mga airline companies tungod kay matud nila gamay lang ang pasahero nga makomodar niini ug mas mudakop pa ang gasto nila sa gasolina niini sa iyang gidisenyo nga eroplano. Niadtong tuig 2014, natala ang napulo ka aksidente sa matag usa ka milyon nga departure flights. Maong panawagan sa kadaghanan nga ilista na ang kasamtangang disenyo sa mga eroplano ug hangupon ang ideya ni Vladimir Tatarenko. Ug mao kadto naglangkob sa atong Light News karong hapon alang sa walay kanapusang mga chika, subani ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukot Sera nga toward of the gay nagkanayon. Pag ako yumaman, bibili ako ng eroplano. Tapos, susunduin ko yung mga taong nangiiwan sa ere. Agay! Nangiiwan sa ere. No, katong disenyo ha, guwapo to, kay bubuwag. Pero ang mahabili ng piloto. Yeah, that's right. Basi na po eh, hindi ba na automatic eject ang mga pilot? Or sa fighter planes na? Well, wala, siguro wala na explain. Kuno kay luoy sa gayo, mabuwag ang cabin, may mahabili ng piloto na lang. Nah, that's true. Maybe mudag, who knows? But I didn't quite get sa agay ni JP Laukot Sera. Pero it's all about airplanes. Huwag ere. Yes. Mga katong mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soko. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinion o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Kaya di lang kutub sa balita, Aksyon! Aksyon!